Renz. Ikulbaan day ka. Wala ikulba. Ikulba mo rin. Sino guys kamera mo ha? Ala! Nagpapara mo dari sa kamera guys. So hello guys, maadjong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao sa mga tao nga sige panglagpot sa Ginoo sa pamutang maadjong gabi. So maadjong gabi siguro buntag or udto sa ubang tao kung asa kay pamutang kay namon siguro po nas Canada or sa padiha. So maadjong buntag udto or kadlawon or hapon ba ni Julia tanan. So narapod si Kuya Renz guys para i-share o kung sa namang pakiramdam namo. So nakita mo jud nato guys ang ato ang kauban karon nga murag usa ba ni quote me guys, kay karon pinahandaan lagi namo ang kanang mga questions kuno lagi sa among kinabuhi. Among i-share ninyo kasi ang apong na motivate kuno pud kintahay. So karong adlaw atong kauban si Renato Kilaton. Okay, adventure, mayong gabi ka natong tanan. Og sa mga supporter namo ni Ireneo Hinampas Junior Official. Ayaw kalimot pag nasunod sa among mga video niya karon, ana karon diri sa dami karon sa balay. Unya shout out yung tanan diha mga supporter ni Renz. Ikulbaan day ka. Wala ikulba. Ikulba mo rin. Sino guys kamera mo ha? Ala! Nagpapara mo dari sa kamera guys. So kanina nato adjud ba kulba ha kanang waso gyud papel gunitan guys. Gani na gunitan. May nakalimutan ako guys. Di ato na ibutan kinakalimutan ako. So ganina iso giprandaan so karon awa is impronto jud ni kanang sa una-una ra na ako. So na koy mga pangutana tubaga lamang pod. Okay, sir. Sir. Okay, wait. Apply ko na ko ani ko eh. So andam na. Andam na. Andam na. So murag pawawin. So many questions guys. Kuan guys, before na magsugod kaning mga questions sa guys is all about sa iyong ginabuhi ba kay murag nakita pud na ning tawhana is karay kabuutan, ka prosige kung sa mga trabaho nga karamo tang magain og kwarta itong susudlan. Kaya always pud sa positive sa mga butang kung kanang butangan pud is maadyo. So, question number 1. Nganong lisod man kapag vlogger? Okay, okay, adventure, mayong gabi. Okay, ra mo lalo sa kang ikulbaan. Kulbaan ko siya pangutana, bisag abinog in English na. Oh, sige. Okay, isip nga nagsugod isip sa vlogger. Wala pa na makuan ka ng masinati. Manang dako ko pasalamat pud sa akong mentor si Renz nga usa po siya nga part sa akong kinabuhi nga kanang mo isip mo padasig kay kining pag-vlog kuan siya kanang nay part nga magkahuna-huna ka nga upadayon ba ka dili na tungod sa sitwasyon tungod sa gagipos karong panahon na mga ka-adventure mo nang nakita na ho nga sa mga motivation nga kung damor ka magtanom di jud ka maghunahuna nga muani ka dayon ang imong tan-awon nga sa among nagtanom ka naadyo kay lantaw nga pag-abot sa imong gitanom mag-ani jud ka mao na siya nga nakita na ho ang isip pagka vlogger nga damo na magtanong ka na jud tay maani. Kay nakita naman to na sa uban. Kung wa pa tay panaminan sama karon ni si mentor Renz nga nana siya silbi officially na siya sa YouTube. Sa YT nga monetize na siya sa YouTube. Mo nang nakita na ho nga nagyud di ay maabot sa mga taong porsigido niya sa mga tao nga magtanom. Kay nakita man na ang sitwasyon nga kung ako magtanaw sa iyang resulta, kung nakita lang na ako sa system sa YT kay sa YT na mag siya system nga di siya basta-basta na jud kay mo nang nagi mga part nga ang uban nga magsugod nga dili jud kalahutay kay kanang mabora sila. Manang ako nakita nga kanang nagyud tay maabot sa pag-vlog, anang tuloy-tuloy ko bisag mga daghang mga kuan, mga pagsulay, tuloy-tuloy lang. Mato siya dito. Nakarabi guys, nakita mo na to guys sa pala minutes yung istorya. Di sa tayo kuhanin dyan. Mas get-get to kuhanin mo no? Inside sa video na sa video. So, nakita mo na to guys sa ijahang kuhan. Wala na paminawa guys. Karabi, di ba bang murag padong siguro po ito mahubno. Ito kinabuhi. Karabi nga, di sa ito kinuha niya sa sikil mo siguro po ito kuha. Kaya maraming taasa. Karabi na may mga karabi doon yung bataan guys.
kinakusgan jud ni kagawad sa una. Kung kabalan jud mo. So nakita mo jud nato guys, ug nadungog nato ang ijahang kuan, kisay-say nga iyang mga pagbati sa iyang kasing-kasing. So number 2, ito pangutana. Kuan, murag loading ako guys. Wa na mo pangutana. Number 2. Nabay time nga muundang or mo give up na ka as a vlogger or YouTuber. So sa sitwasyon, sa mga pangutana ni mo mentor, lagi na siya, normal siya nga part nga magunahuna ka nga mo padayon ba na, pero dili na siya may rason nga magunahuna ka nga muundang. Basta tuloy lang ang imong sugdan o nya ang nakita nimo nga panglantas imong kaugmaon. Kung nakita na nimo why rason nga maghunahuna ka nga muundang ko kay dinaw kaya, dili na siya rason. Ang atong gigulaan ni pangandoy, dili ang mga rason. Kay kanang mo yung nga muundang ka, basta na siya ka part nga rason na nga undang ka. Dagang klase nga mga rason nga mo na magkapa-stop nimo. Pero kana siya walo na siyang mga rason, mga alibay, alibay gyapon na siya. Mo nang bisag kanang kanang naghunahuna ka nga mo giveaway ka, mo stop ka. Pero sa imong una nga na kay lantaw vision sa imong ugma, dili na nimo buhaton. Go lang nang go, fight ka nga fight, init uwan tanan sa gubangon. Bisag sa kalisod, kagipos, ngano man. Mabitan ni sud taan ni kay ang atong lantaw pagawon sa kaugmaon sa atong pamilya. Wa ta maglantaw sa karon. Kay wa ang karon di na nimo malakdan, murag mo tikang ug di mo tikangan ang mga kaugmaon nga imong gilantaw sa imong kinabuhi, dili gyud nimo maangkon. Mo nang ang uban sa uban lang stop yun sila. Stop sila kay wa man sila kanang vision nga panglantaw sa maabot. Grabe guys, boy. Nagluwag mag-kamera dyan na, kaya nagluwag kamera. Grabe guys, ato man siya nadungog ang iyahang kuan guys. Grabe dyan sila nato mga tag magkanang itong mga message guys. Kung gusto mo, karami itong mga motivation, ask to niya guys, comment sa iyang mga vlogs. Karami dyan itong mga tag message, mensahe, o motivation ng mga positive na mga istorya. Para murag, umatag siya mga message bitaw guys, murag ma-elaborate or kanang imong kasing-kasing murag usakap, kita kaya kanang murag hugot mo ka guys, murag mo continue dyan ang putang karabi yung message maka-appreciate. So, nadog matod na to guys ang inyong message, karabi kayo ka rin doon. So, manay kuan guys, last nga question, kay 3 question magawa guys, kay lisod-lisod pa po na. Kaning 3 question guys, is lisod yun ka adyo. Andam ba ka? Andam na. Ay, andam na siya guys. So, number 3, andam bang biyaan or what animog time ang imuhang pamilya sa anang vlog? Okay. Okay ka adventure, karon ang pangutana ni mentor sa murag bugat-bugat din siya nga pangutana. Pero kana siya mga part kung gyapon na siya sa pagpaningkamot kanang nga andam ta nga mobiya og time sa pamilya. Ako na siya gitistingan nga yagi na ko na ang part nga usahay nga malayo ka sa iyong pamilya. Pero sa akong sitwasyon, kinaandaman na gyud nga naman 100%. Kaya nga naman naglantaw ko para nila, dili sa pagalingon, para nila. Mo nang night time nga mag-vlog ko layo nga dapit uban ni mentorins, wala usahay magabi ana di na mauli sa balay nga walay mawad ang time sa pamilya. Pero naipiro ka adventure gibuhat na para nila. Kaya pag-abot sa panahon, sila magyapon makabenepisyo sa akong pagpaningkamot, sa akong pagsugod sa career isip vlogger. Mo nang mga part nga sitwasyon nga kanang mulangkat, mupahawa nimo isip vlogger. Usay gali nga langkat na siya, burang langkaton ka, tangtangon ka, dagang burag kanang birahon ka sa mga pagsuway nga
wala kay time sa mga anak, asa na ka, ana, walay ana. Pero nakita na ho ang vision sa akong pamilya nga pag-abot sa panahon sila gyapon makabenepisyo sa akong lipunan. Manang ka-adventure o nagsugod man ka kasama namo, at least nga nakakita ka ni nga video, maginaot ni nga unsay among na vision, unsay among nabuhat, unsay among nakita, makita po na ninyo. Kung mahiw pa lang ako nilang kato ning akong mata, ibalin sa inyong mga mata para makita ang na-vision namo. Kay karon sa mentorins namang gyud ka ng naiuban nga magsugod ra, mura ba nga engganyo ra, pero why kanang gamay rejection ni giveaway na sila, na-reject sila silang pamilya, kay layo sila pamilya o itan nila, na-reject sila, nibalik sila silang pamilya. Wa sila mong lahutay isip lagi. Muna kami ka-venture, nagpadayon ko, kami mentorins, nagtuloy mi. Wa mi papiktuan ng mga part nga mga samutan ka lang crab mentality. Apila siya sa crab mentality. Ultimo si misis nimo, suon nimo, usa po na sila nga mubira. Pero ug na vision na nimo, ug nakita nimo, nalantaw nimo ang padungan, di ka pabira sa mga crab mentality. Mugogo ka, mo-fight ka, whatever it takes. Akong panglantas sa pagalingon, sigog vlog, na ay mo views, wala, okay lang. Tuloy-tuloy lang. Kay akong yun na nagtanong pa ko. Muna ka adventure, dagang salamat adventure. Amo ra to, ako minto. So daghang salamat guys, especially po ni Renato Kilaton, salamat sa pag-guest ni Ja. Ato pong i-subscribe siya guys, Renato Kilaton, diyang i-Japong pangkuan adventurer. So pwede po Renato Adventurer, magawas naman po na guys sa YouTube channel ninyo. So karon guys, nagpasalamat mi ni Renato Adventurer sa ning tan-aw karon, sa ning like, sa ning subscribe. Nga unta kamo guys sa nagtan-aw karon, naghandumi nga unta namoy nakuha bitaw guys nga words nga ay kanidi ay. So kami naghandom ni Renato po guys nga unta kamo mapadayon, especially sa mga kuan, especially sa mga small YouTuber bitaw kanang pareha ko namo kanang nangandoy bitaw po nga bahala ginagmay ra basta na apoy kanang bitaw ginagmay pero kanunay bitaw guys. So I hope nakahatag ni Renato og motivation o mga words ganing hugot sa inyong kasing-kasing nga mo di ay kay din ako. So salamat ninyo guys, murag laba kay shout out Renato Kilaton. Okay, shout out ko shout out ko ka-adventure sa tagiya sa Last Hotel, sa lungsod sa Ubay. Located rin siya sa Bypass Road sa poblasyon Ubay, Bohol, ni Ma'am Ginaida o ni Sir Lorito Tubo. Dagang salamat ninyo kay sa inyong pag-welcome namo ni Mentorins Ireneo Hinampas Junior Official. Dako may pasalamat ma'am sa inyong accommodations. Sa accommodation kanang means kanang gidawat ta gitaganta kanang pribilehiyo nga makalibre ta og rooms, libre og paniud to nga lami kayo sudan kaayo, balik-balikan pa. Apil na na siya kay tungod sa kabugnaw sa ed. Na magising niya si okay. Unya sa rooms ni Ma'am Ginaida, unya sa paniud to, unya sa swimming pool. Nga grabe swimming pool. Sus grabe. Makaadto Pag-sound ko niya guys, maglukso na bawd dito kaduhang bawd. Unya ka-adventure katong mga wa pa kadto. Katong mga moadto ay adto lang ang sa Ubay ang Last Hotel ni Ma'am Ginaida o Lorito Tubo sa Bypass Road, poblasyon Ubay, Bohol. Makita ninyo dito at likod lang sa BNC College. Okay, daghang salamat kanyo mi ma'am sa akong mga shout out ko sa akong mga igsuon nga naa sa Barangay Tapon o sa akong mama na sa poblasyon Ubay ni Mama Yolong ni Papa Berning, sa akong mga igsuon sa Tapon ni Edwin o ni P. Kilaton, Rosbilia o ni Erwin Daray, sa akong maguwang si Pado nga kinaskos ganda sa Tapon. Unya, akong maguwang nasa Barangay Bud, si Kuya Rundi o si Wina Kilaton. Dagang salamat kanyo sa inyong suporta
og ang Ginoo magauban ka nato kanunay Amen. sa taknang. So before ko mag-end guys, nagpasalamat po ko na nato kilaton sa iyang pagkamaadyo nga tao guys, kay si Jah mismo ba may tabang na o ba si Jah po mismo ni motivate sa akong kagalingon mapadayon tayo ni. So nagpasalamat po ko ni Jah karong kagabi una nga nakita mo jud nato guys sa iyang pag-welcome na o nagkasud-an po mi og murag sa bato yellow color guys, bawo mahilis na pud to ug bawo po sa Mrs. ni Renato Kilaton, bago ibutangan sa reputog, di maan, so ba lang, bitaw guys, joke ako guys. So, daghang salamat ni Ate Emma Butlig. Ako mapunihan kayo ko sa nga agaw nga gwapa. So, be proud sa inyong mga kadugo guys, kamukha mo na mo tinabangay. So, nagpasat ko yung Renato Kilaton sa iyang pagka murag handsome ron. So, salamat niyo pag-guest karon. Grabe. Thank you. So, daghang salamat po ni Ma'am Ginaida Palmero o ni Sir Lorito Tobo. Daghang salamat ninyo ma'am sir pag-welcome to na aking vlog nya. Mara to guys, pasalamat po sa mga supporters sa katong mga GC namo sa Bisaya Vlogger. Bisaya Vlogger. Gusto mo join i-add si Renato Kilaton sa iyang Facebook unja. Ay pwede po i-search yung Facebook guys ato sa naay group bitaw niya i-search yung Bisaya Vlogger mo gawas naman to. So ato lang mo si mismo ang mo kanya ma-accept kasi may admin. So, dahil salamat po sa mga support and subscribe sa aming naman Renato Kilaton. So, dahil salamat guys. Unta, magpadayon mo din sa among YouTube channel nga mag-support. Magpadayon sa among ang mga vlogs, sa mga tanaw, nga mag-enjoy po mo guys. So, dahil salamat guys. Ug maadyong gabi ninyo tanan balik. Bye-bye. See you for the next vlog guys.